Pasay lubog na ihatag sa Diyos. Magampo ikaw, O Ginoo, imong pulong, imong sakramento naghatag kanamo sa kalangon ug sa kinabuhi. Hinigasa sa imong anak magpamumbit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibuok ninyong bahay ang Diyos na tagadahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang isa na ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Sa